to? Mo na kinuha ng superhero, Super Duyax. Tabang, mahulog ko! Huwag mo tabang diha! Mauna ba ka na diri no? Nakita na ko diri sa mapa. Ano lubi? Asa napit ang lubi diri? Tama, mauna giday ni. Kinaamay lubi. Nakita na ko diri sa mapa. Ganala sa kilid sa lubi, gibutang ang mahiwagang bato. Tanano ko diri ah. Wala may laing lubi diri. Maura man ni isa. Basig na diri gilubong ang mahiwagang bato. Hindaw bi? Karoon na ako, basig na diri gilubong ba? Hala, muna si Kuning sain ba kayo mutumot man? Ha? Uy, ay aro. Pasabot, nara na diri ah. Padulong daw diri ah, nay aro. Diri ah padulong. Hala, ora, ang mahiwagang bato. Wala to nakakuha ni. O siguro nag-iingon nila ba? Nga, makita ni mong bato. Madato na daw ka. Ano ka ning mahal ni matuwan no? Usa may nagkamahalan ni? Mura man nag-snail ba? Duyax, Kasama ka? ako ang imuhang amahan. Nadigulay nga amahan. Isa naman akong papagod. Kasama ka? Ako ang bugtunghani nga nakatiba. Tawag nila nako paghani. Usa man ni apokalipto? Pagtarong ba? Wala ba ko nagigagabi ya? Wakbo ko nagyaga-yaga. Nakita na niyong bato. Kini? Manato ka tani? Snail man na ikaw tagyani? Ay bogo, sagrado ka ng batuha. Nakakanay gahom. May gahom? Paksure oy! Ikaw ang napili ng mukupot sa may wagang bato. Sa ato ba? Nani power? Kabila makagipanganak sa mong inahan. Dugay ka kasabot. Ay salig bang ka kay Ginoo ka? Usa man ko ni? Tuktok ko ni mong katulo. Ug mahimo kang superhero. Excited lagi ko. Usa man ni? Mo nagingon nimo? Oo, kay naa kay misyon na dapat yung tumanon. Sa ato pa, superhero na ko ani. Uy, Unsay tan-aw ni mo ana? Good strat, aw goods kayo oy. Superhero god, may power. nagaan kita misyon. Kinahanglan, dili niyo pakyason. Sige master, excited na kay ko ba sa gihatag ni mga misyon. Good luck, Super Duyax! Good luck po master. Hey, tangaagin mo! Huwag pa kayo ka misyon! Alangan din nampoy ba to? Pindog na! Pinananahinangan si Mutabang! Sige master. Kita mo to? Mo na kinuha ng superhero, Super Duyax. Tabang, mahulog ko! Huwag mo tabang diha! Ako si Super Duyax. Andam mo tabang sa imo ha. Naana day superhero? Uso na day na ron? Ayan na kagstorya. Kung gusto ka matamagan, kaya ako, si Super Duyax. Tabangin ako! Kay matagak na ko! Sige, pakandam na. Agay! Kasakit sa gawa! Suray na talindas. Yate ka nga superhero! Pangtiwas man ka! Master! Isupak ni mo kumando! Silutan ka na! Ayaw master, maluoy ka. Ayun! Uriangan ni mo! Kita nga kay ka!